Bahuwa ron eh. Bahuwa. Hoy! Ang gunsa ka din, Natasyo! Ikaw, gaon sa buka, libang ka? Libang ko taon. Kasilyas dahil ni. Di kasilyas. Pero, libon man ni kalibangon magkakustanan. Hilom dahil, pataka lang kakalibang. Kadi man ni kalibangan dere. Di lagi ni kalibangan. Ya kalibangon magkako, nangita magkako libon. Hilom dahil. Bastos. Takag libang, way buot. Nalang kay buot, pero way lawas. Ay buot. Ay buot, pero gilaw kayo. Salamat, boss! Oh, tisa! Salamat! Oh. Mapay pag-abot nimo? Oo, sir. Mapagid, sir. Kalami naman hinuon ka ron. Unsa, sir? Nagkalami pero bungol na. Iyo na, sir. Eh, kita niya tang ma'am. Masakpan tang ma'am. Pahawa ko dire. Dili mahitabo nga mapahawa ka, nung ka. Pero kung mapahawa magani ka, pwede ti ka iabang og lain diha sa gawas. Iyo na, sir. Eh. Murag, di naman na mahayong imo good. Murag, busara naman ko nimo. Sa ibusa, igo ako mihangyo nimo. Kaayuhan nimo, malipay ka. Makasapi pa ka. Malipay lagi, masakpan tang ma'am. Di wa na ilipay. Ano kang salib na ko? Anan na ko, anak. Huwag makisalib. Anong lagi ka suling? Ganihara ka? Oo, baguhay lang, ma'am. Nga, asa may mong kinumpra? Ito sa kusina, ma'am. Makoy, nagaman lagi ka dire. Mag-usa pa mo ka. Snacks time. Kutom na ko aning patahi ah. Dugay-dugay nung pagkakaon ani doon. Minus kay nas kante na mo. Kung kagon sa kutong kinumpra, ma'am, ha? Ano tutok mo ka? Wala. Ay kalimot. Ling, kung saan mo itong gisulti ni sir ni mo? Wala naman, ma'am. Nakatala naman siya. Kung siyang isakyan mo pa iman. Kung nagabalaban ko, ma'am. Bantay mo suling ha. Kana imong sir? Lain na ba kayo ng tinanawan ni mo? Huwag na ko nakamatikod ha. Bantay lang, Jo. Itabo ganing nasa kong nahuna. Kapalayas din mong duha. Bantay lang din mong duha. Magbantay mo sa inyong sir. Dog! Asa mga dog? Dugtog ha? Sige,
tugtog nga, tako na kayong gawas, oh! Ba, abay ni mo. Ano ka? Gaya ni mo. Hindi ako si pinaawal ni mo. Ayun, dami hata ni mo. Tuan! Sabi! Ay, Duta ko na ko. ayo sa ali ka pinang gamuti ka. Labo na siya gaton. Ako sang pangayuan ni. Di taga Hawaii expose ni. Si Sir Mundot. Gina kong gina. Kimuta ka mga pangalan. Marami ni. Bukat ni. Sir Mundot, salamat kayo. Sa Opa Opino, na sponsor ako sa tao. Marami ni. Yan na bagay mo. Pinangga ka. Mula palo mi ha. Sakto lang na! Oh. Ha? Oh. Hala! Upa ubin lagi ni lagi. Murag sikat na mag-ina sa YouTube ni siya, oh! Uy, natural. Kani ang Opo Bin, kani Anto, nag-search ko na sa YouTube, 800 pa ang iyang subscribe. Doon niya mo nag 3,000. Kay sikat na kini ang iyang YouTube. Busa, kamo mga viewers, hala, subscribe mo sa Opo Bin. Di ba? Ako, miss! Katong bibasag, sikat kayo. Katong nahuwat sa wala. Kala ang huwat, nawala. Oh. Umula siya. Ikasunod ba? Kumita yung upto ka. Follow me ha. Nagitong! Ano mo si katutan niyo? Di mo ka, Rex mo, di mo ka? Yan, Ako na isot? Supa! Si Agaton at sa gibabuhatan. Yan, mabalik lang iyang gugman ako. Ang kita, mabuhi ta. Ha? Follow me, Jud ha. Follow me, Jud ha. Follow me, Jud me. Oo. Ha? Follow kita yung follow. Ayan na, Oo. Duta, oy! Mo lang, nindot mo lang. Duta So, tiyari ka no? Pagka-print, oh! Ang sponsor ni si Raimundo Macalso to sa Hawaii. Dako kay sa gasto ani, tag 1,000 ang takaw sa ani. Muna ti man Sir, salamat kasi na. Salamat kay Sir. Imo yung ka og mga t-shirt nga Salamat dito sa kay Hawaii Sir. no. Nya human, sus wa magay panudlay sulayan ka. Ang mga yan yung ka. Sa hero, mala! Sa hero! Sulayan ka. Ayaw na sa hero, lagi na! Sa hero! Oh, ha? Kung sa ikaw, balo medyo permente. Yes, Kaya Tom. si Agaton, mubalik yung gugman ako, mahigog magbalik, mabuhi ta, makakaunta, makainom ba ta? Yes, ha? Tom. Ano, John? Ano ba? Balo mo ha? Ano saan? Saan? Saan mi? Ya, ibalik niya Agaton. Mahigog mo na ako sa Agaton. Lukas niyo. Sa ikaw, Kato, lagi kayo, no? tagaan mo tayong alahas. Kato, lagi ka! Tanan mga kasugiwan ni Agaton, atong kwaon. Yes, Tom! Electric pan, stove, rice cooking, kuto sa atong lulaan, atong kwaon. Anong duta ba ako? Paano mo ha? Yes! Pasalamat no. Sir, salamat na sila. Salamat, sir, Mondo! Sir, salamat, sir! Ito, Mawin. Salamat, sir! Ha? Salamat! Mag-inom ta. Mag-inom ta. Mag-celebrate ta. Mag-celebrate ta. Sige, mag-inom ta. Kilala ka ng muli. Oh, no. Uy! Kasama ta! Sir Mickey! Mickey Mouse, ang kuyog! Kumusta naman ka, sir? Kumusta naman ka, sir? Uy, paday ka. Ang agi mo, he! Abi na kung patay na kang animala ka. Tiyo, siguro, nagsigo pangita ni mo, sir, o simo namin, sir? Si pangita. Ako may nagsige pangita ni mo. Sultian na, sir, mo, di pagkabot na ko, sir, hikan dito ko sa Dubai. Anya, unsay dala ni mo? Chocolate. Nakita dagang dala chocolate niya. Tublon! So itublon. Kanang tublon, yung tublon. Sabi ay, ikaw ba? Kabaw kasi ako, kita sa tanong, sir. Kabaw siya ako, kita ako, oh, bata mo, sir, oh. Gwapo, sir, oh. Oh, gwapo. Mo ni gwapo sa inyo? Oh, Gwapo kung wa pa na uso ang tao. gusto naman kasi na, hindi. Muro maging macho man ka. Ikaw ba? Sukad nawala ka dito. Nihinay na noon ako negosyo. Ako bala kog pangita nimo. Mura magkagwala ka dumdum sa amoa ay. Adto ako niyang gabi sa balay. Kay mag-istorya ta. Kanang kauban nimo na trabaho? Oh, sir. Timing kayo, wali trabaho. Ako'y nagbuhi, ani. Ay, manager. Sultian na ka, sir. Kanindawan na. Ako'y nagsulduan ni. Ang oras na pila, 150. Ang inadlaw, 500, di ba? Yes, yes. No, sir.
sultian na ka, sir. Tungod sa ako, nabisi kung wala dito magkita, look at my position. Hello, guess. Sing-sing. Quintas. Kay, ang ako ng mga negosyo, sir, manghuk-huko og mga syawa. Nga akong higmaon ang makuha na ko ang tanan niya ng mga butang. Di ba? Yes, sir. O, mo ka siya. Balo medyo da. Yes, Mo sir. na mabuhi siya na ko, sir. Ha? Look at me. Parang mas mayaman pa ko sa iyo. Di ba? Di ba? Batok daw kay ka, oh. Kadaling mga alahas. Napayang ko, no. 24K! Kuno! Napayang ko, ayang ko, no. Nindot kayo yung, uy. Inaya! Wa di ay gihapon ka mausap utog. Si kag panghambog ana imong kuan nga kana imong mga alahas nga kabaw mo ko anig di inigikan. Alagikan. Biil man na. Wow. Binuhat sa lanaw. The daughter of my girlfriend. Darvinda! Unsa man? Tagtagoy man ka. Apiso ko na si muti mo ron. Kinsa man. Sir, the daughter of my hukukan. Wait for a while. Darvinda. May eto for a while. Oh! For a while sa imong kabuang? Unsa pa may istoryahan? Sa imong pagpangilan sa kong tatay? Kung saan pagpangilan si mong tatay? Wala man ko mangilan niya katon. Wa. Oo! Wa masipyat dong. Nagbuhat ko gwe kasi tinuod lang sa una nga mutanto ko nin gawa na di kami mga I really love you. Paghilom diha. Tinuod na. How can I say to you my true feelings in you? Kisa ning kwintas. Kini, oh, come on, look at me. Gato o kagwa ko business. Business. Ang ani-ani lang ni pero kini. Sa kibaw. Ako pamaba na ni. Oh, kanay umba ba may man kana mangilad. Oh, look at my arm. Oh. Kaila ka, anak. Kurtin ang amahan, anak. Twitter. Twitter, good. Unsa manok? Los mo. Ama ka. Hey, Yati ka ha? game mo. Dagot ta kay kunin mo. Chance. Say chance. Unsa man na utog? Sir? Hilom. Utro sa ka. Uy, Unsa man siya? Ay, di ko na. Sus, waka mo sa kanila. Wa Basag to. ni. Muy buy basag. Wa ko'y labot. Sir, Excuse me, miss. Ay palabi sa imong kamaldita. Sayang kayo imong kagwapa unya magminaldita ka. Wa ko'y labot. Tingalig maapiti ka sapot na ko ron. Ang ay, sige ka, day. Ay, kabilang ako. Kibaw ka usay kay tatay ron? Ha? Nagut kay kunin mo. Maunsag akong amahan. Pakyunti ka. Apilon pati ka. Ako? Wa ko kailan mo. Patay lagi ka na ako. Uy, ay, sige. Ay, lagi pagkuhan lagi. Ay, lagi pamugos. Ay, pamugos. Ganun ka? Apil ka? Ha? Apil ka? Sugaw ko ni mo, ma'am. Karoon lang. Ganyan naman di ka magstulog, ganyan naman di kong tao. Ay, pagkapit-apit, kaya ko yaman mo ni mo. Puro kang tayo, ba? Ni Patong ang langaw. Bugo ka. Huwag ka batasan na. Ikaw ba? Kamalitan mo ko eh. Hindi mo gusto ni ka na siya. Hindi mo siya. Saan ba? Utog mahinay kanto. Kaya sige ka mapatunan ko, piyakan din ka. Oto. Ha? Prayaso na dito ka. Ayaw tog. Ayaw ba kay mahinay? Kaya ka magkapay. Ako'y agto. Ayaw na lang juglahos tay. Ayaw na lang juglahos. Ganun ako ni mga palahos, ha? Naa dito imong kikalagutan. Ha? Kinsa mon? May lain ba? Utog. Tuwa dito ay. Murag ikaw di guhot-huot ato. Nasi utog dito? Ay wa. Ayaw na lang Matuunak jug ato. Ayaw jug ato tay. Ayaw jug ato. Siya mo akong tuyo. Ayaw sige nag-utay. Balik sa bahay. Dili Balik. ko. Balik. Makikita ko ni utog. Ayaw na lang lagi. Ayaw. Bye. Dili lagi. Ayaw lagi. Makikita ko ni utog. Balik ba? Ingaw na kay kong utog. Maato ka dito. Pasakita na sa ka. Ha? Wato ko Mapurisyo kung apil na tayo. Tagayo kong judge ko na mag-istorya mo si utog. Balik bay. Ay pag ginag-ulo kay maapil ko nimo. Kana magday ni kag kuan, magday ni kag haleluya. Balik. Balik. The next day. Uyak ka ni Picoy? Oo, nga naman.
Nakitaan man gud na ko si Pipoy nga tuwa siya sa Tubura. Ha? Tuburan? Oh, Sure ka, day? Tuwa siya dito? oh, tuwa siya dito. Layo na, day? Layo. Pakuyog lang si mong tatay kay di ba taga Tuburan man to te? Oo, pero wa man ko kumodako dito. Sure jud ka, day, nga naa siya sa tuburan? Oh, sure good me te. Katuman sa gong niaging adto te nga inaay nangita sa Pipoy mga babae pod nya na familiar yan sa tika tiba nga nakit-an tika nga ikaw may uyab ni Pipoy. Ay, salamat kitaon kay day. Na di nangita nga mga babae? Katong iyang mga nangita niya te kay mga guwang-guwang naman to. Naman to'y batanon ko dati. Pero ambot lang pero sa tan-aw na ko te kay mga guwang-guwang naman to.